Oh, sige Ju, imnon ako Ju ha. Lami Ju, testing ra gud. Testing ikaw oh. Kwarta na dili ba? Lami oy. May tagma rasihan pa niya kung gamay nga negosyo eh. May tagdagang magpatambal ron. Kay katong niagi, dagdan gi kong natambalan, nakatingkong ko mga milyon-milyon. Salamat ra pug ko nga gitagaan ko sa Ginoo gahom nga ingani. Mas dako no kong gipasalamat kaniya kong tambal. Kay kung wala ni, di na siguro ko kaginhawa ron. Mao na lang gyud yang kusog nako. Kabantay ka to manambalay di sa barangay Jo. Kabantay ko ato yay. Kuha magkato siya ilado ko ng manambalay ba. Okay no, kwarta-kwarta beto siya naman ng balay no. But pila na ipon ka atong buhanga to. Yun yung sikreto ya ba? Kaya nga no, dagan kayo magpatambal siya ha. Mugani Juno na dyan yung sikreto yun. Nya, sa plano ya. Ay, kapalo na ka mga maramay ba tatra? Patambal ka tugon, ninoon ko. Paway, sa David. Jo, kita ka lang na Jo. Luya lagi na ako. Nakatog. Loh, kita ka naman yung murag ginainom Jo. Kasi mo na niyang sikreto ya ba? Kamu na Jo, sama Jo. Mga tong kaon Jo. Sige Jo, banti dito Jo. Tara. Buta ko dia. Sige. Jo, ini gini Jo bakas Jo, kaya mga mata Jo. Hey! Kuha na niya, udara. Muna ni Jo. Muna saya. Uy, kwarta-kwarta na kita ni Jo ba? Ato ni Imnon? Pwede, istingin ya. Ito isa, di ka tamahimong manambalay ani? Dili gina ya. Kwarta-kwarta gani siya na, mura na imnon. Sige, Imnon ako ha. Alami Sige Jo, Imnon ako Jo ha. Lami Jo, testing ra gud. Testing ikaw oh. Kwarta na dili ba? Lami oy. Uy, Nina, pasi na takin nakuha na nato na yung sikreto. Oh no! Kasi ko ginawa. Hindi ko ginawa. Ikawat akong tambal.